Among ipadangat ang among miniton nga mapamusta niining adlaw sa atong magigsuonan dinhes katibuok ang Visayas ug Mindanao ug ingon masab sa mga part sa Luzon nga maabot niining atong Sibya dinhes sa atong tulumanon lesson preview Hope Channel TV 25. Amo kamo gipasidunggan sa inyong miniton nga pagsunod niining atong nga tulumanon dinhi niining maong Sibyahan. Ato'y kauban karon ang atong pinalangga nga pastor sa Capitol Central Church, si Pastor Noe Pagunsan. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw po, Pastor Romy. Dalaygon kayo ang Ginoo ang inyong ubos nga lagad si Pastor Romy Ilustrisimo sa atong Adventist Hospital Cebu. Makig-uban ninyo duyog nato sa atong Capitol Central Church Pastor niining adlaw. Sa di pa tamo ato sunahan akong giinbitar kamo sa pagduyog kanamo sa pagampo atong hayoon si Pastor Pagunsan. Magampo kita mga kaigsunan. Dalaygon og mayugmaon na mga Dios. Makagagahom. Ikaw ang magbubuhat sa langit ug yuta. Amahan, nagadangop kami kanimo niining takna. Nagaampo kami nga ang langit nun nga paggiya pinaagi sa imong balaang espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo. Nagaampo kami nga ang among paghatag og presentation alang niining lesson preview, lesson 9. Uban sa among mga kaigsuonan nga nagalantaw og nagapaminaw diya sa ilang mga puloy-anan. Ang kini nga mga leksyon makahatag og dugang nga kalig-on, dugang nga katin-awan sa among pagtuog pag-alagad kanimo. Yes. Kaya ang among dako nga handom nga sa dili madugay ang matag usa kanamo makahimamat kanimo sa naong ug naong. Yes, Lord. Gani panalangin ang matag usa kanamo kini ang among pag-ampo sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesus, among personal nga manluluwas. Amen. Amen. Thank you. Daghang salamat kayo, Pastor. Okay, niining adlaw ni ata karon sa leksyon 9 alang sa Mayo 21 ngadto sa 27, no? Usa kini ka talagsaon nga pagtuon, Pastor, kay ang ato uluhan dinhi Idols of the Soul. Usa binisaya ani nga paggagamit, ha? Gitawag ni nato nga atong Dios sa atong kalag. Sa atong kalag. Okay. Ang atong memory text karon gusto nato basahon ni Pastor nga makita sa Mateo 18 bersikulo 1. Ang Mateo 18, kapitulo 18, versikulo 1, mga kaigsunan na nagakanayon, sa maong higayon, giduol si Jesus sa mga tinunan nga nanag-ingon, nan, kinsa man ang labing dako sa gingakayan sa langit. Dinhi atong leksyon naghiskot magisuonan nga kita produkto ta sa environment o sa atong culture nga diin na shape kini ang atong values, ang atong kinabuhi sa dako kayo nga bahin tungod sa atong gitawag nga usab values, usab ni values, no? Atong beliefs ug ingon usab sa ato nga attitude. Nga kung nagdala kung kinsa kita. Oo. Nga bisan taliwala alirungan kita sa daghan kayo nga mapagtulunan nga nagtudlo nato mo insakto apan imo nakita nga nahimo kini usa ka dako kayo nga contrast. Pusa niini atong pagtuon ang Dios nag-introduce siya sa iyang gitawag nga prinsipyo may tungod sa harian. May tungod sa sakto nga values o belief. Nga mo'y makahimo sa atong attitude nga makabaton kita o gitawag nga tinuid o gitawag nilang genuine greatness. Niya ta karon si kaduhang bahin sa atong pagtuon gitawag din ni the greatness of humility. Hatagi ko no mig idea ani Pastor ngano ang humility mahimo kini usa ka genuine greatness sa pagkatao. Mao ni siya ang usa sa pinaka contrasting mga panghuna-huna, mga kaigsunan gikan kang Ginoong Hesus. Kay kung atong lantaon, no, sa ato karon nga kapanahunan, mga kaigsunan, ang paghatag og bili sa mga tao kung kinsa ang labing maayo nga tao
sa atong kapanahunan mao kani nga mga panghuna-huna, no? So dinhi sa atong leksyon nagkanayon dinhi nga usahay ang mga maayong nga mga panghuna-huna mao ang pagsurvey nga adunay mga bata nga ang ilang mga ambisyon mahimong doktor, nuclear scientist. Ang uban gustong mahimong presidente sa atong nasod. Ang uban gustong mahimong Nobel Prize winner. Ang uban gustong mahimong beauty queen. O ang uban ilado nga mga artista o actors, famous outlet. Apan sa luyo ni ani mga kaigsuunan, si Ginoong Hesus sa diya nga nagkinabuhi siya niining kalibutan nato. Iya nga gipakita ang pagkadako diya sa iyang pagkamapainobsanon, sa iyang pag-antos. Gani gi-misunderstood siya, gi-katawanan siya, no? Og hangtod nga na matay siya dito sa kamatayon sa usa sa pinakangilngig nga kriminal. Kung atong lantahon mga kaigsunan sa tawhanon o yutan-on nga mga panghuna-huna, ang pagkadako mao ang pag-angkon sa mga butang niining kalibutan. So, kung mahimo kang ilado diya sa pangginobierno, aduna kay gahom, mahimo kang dato, mahimo kang adunay mga kabtangan niining nga kalibutan. Apan dinhi sa ato nga leksyon mga kaigsunan nagkanayon dinhi, one of the indicator of greatness is what? Humility in obedience. Putting God's word ahead of our own will. Kung sa ato pa, ang pagkamatinumanon diya sa Dios, ang pagkamapainomsanon sama sa ehemplo nga gihatag kanato ni Ginoong Hesus, Pastor. Mao siya ang indicator sa ginatawag pagkadako diya sa atubangan sa atong mahal nga Dios. Sa lakton nga pagasulti, Pastor, nga ang tao karong panahon na they are craving of greatness. Okay. Pero kini atong pagka-greatness gi-crave karon, contrast kayo. Okay. Mahitungod sa giingon sa Biblia nga pagkadako. Oo. Na supposed to be nga atong tan-awon mao ni ang pinakangingig. Oo. Kay gikan gyud nga standard sa langit. Ang atong standard sa yuta mao may atong ipalabi, no? Sa ato pa as human, no, naa gyud ang atong nature mahitungod ani. So karon ato makita unsa man di indication, unsa may gitawag mga ebidensya sa kini gitawag nato nga humility, nga mao gitawag nato sukaranan sa atong pagkadako. So, ingon ni Ginoong Hesus diya sa Matthew chapter 18 verse 4, whoever humbles himself as this little child is the greatest in the kingdom of heaven. Imagine. Okay? So, usahay karon umaabot na pud ang Olympic, no? Dito sa Brazil, no? So, ang atong gihatag nga indication nga ang mahimong bantugan diya sa Olympic kadto makakuha og gold medal. Kay kadto sila ang mga ngilngig nga mga tao, ilabi na mag-ingon kita sa sports. Usahay ang uban ang kanang mahimong best actor, best actress diya sa ginatawag entertainment industry. Og sa uban pa nga mga pamaagi, no? Ang ginatawag nato nga Forbes magazine nagapaila kung kinsa ang mga dato sa kalibutan. Apan sa biblical perspective, Pastor, sa Diyos nun nga panglantaw, ang pagkadako mga kaigsuunan mao ang pagkamatinumanon og ang pagsunod sa kinabuhi nga gihatag nga modelo ni Ginoong Hesus samtang nga nagkinabuhi siya dinhi So sa kalibutan. napasalamat ta nga naa tay model. Okay? O si Jesus Christ mo model, no, pagpaubos. O ang kamatuoran ani nga from jeweler heaven, na gikan tuwa dito sa tanan nga mga tao mamulunda dito nagsimba niya. Na unya tuwa dito ang iyang gipuy-an wa bayad. O ang tanang mga tao musalot niya. Pero here comes mianhi siya niining kalibutan na nga dunot lapukon ano wa pa man sab siya nagpakatao dito sa Reanon nga panimalay. Oh, wa man sab siya nangita nga dito siya sa Europe, sa magwapong palasyo dito sa Europe. Nganong miadto hinuon siya dito sa Jerusalem. Oh, unya gidaog-daog po Judea. Nga dito batuon ba gyud? Init pa gyud kayo. Unya mga tao wa miila niya. Unya dito pa mo gyud siya sa lungib. Nakabisita mo gyud aning lungib kay kini di ang dapit nga pakatauan na ining dapita kung naa sila mga gitawag nga mga mananap anang panahon na tuwa dito sa lungib kay Sa init-init Bethlehem. man
sa Bethlehem. So didto gyud mi sa Bethlehem katulungib nga gituhuan nga didto gyud si Ginoong Hesus. Og kini mao kini ang gitawag nato nga modelo nga gipakita ni Hesus kung saon nato sa pagpaubos. Nga bisan din siya sa yuta dili too much kay kung unsa ni orientation nato sa madato, mga dagkong mga tawo. Didto gyud siya nakita sa mga grassroots, no? Imo makita. Kay karon imo makita ang mga tao para nga nag-craving sila o kanana ang musikat maila sila. Kanunay sila paduol ni atong mga taong magkwartahan. Mga tao magsalig. Unya kung makauban na sa mga kwartahan, mga dagkog rangko, murag somebody naman sab ka. No. O kini di ay siya nga craving, usa ni kayo tanon nga craving. Nga kung dili ta kabantay, may hinungdan usa motorok ang aton hinung garbo, atong pag self-righteous o dinhi usay gawngan ta hinuon og dili ta makakita sa tinuod nga greatness. Karon ini atong pagtuon sa Monday, Pastor, naghisgot dinhi unsa may ebidensya sa tinuod nga pagkadako. Oo. Mao gani mga kaigsunan ang background sa ato nga leksyon, nagisgot nga samtang nagapanaw sila ni Ginoong Hesus uban sa mga tinunan, ang mga tinunan nagahisgot-hisgot kung kinsa ang mahimong labaw o mahimong dako dito sa gingarian. Mao ni nga sumala sa istorya, duwa sa mga tinunan naghangyo sa ilang inahay nga duol di kang Ginoong Hesus og naghangyo gyud nga panahon nga tukuro na niya ang iyang gingarian dinhi sa yuta, kung pwede nga ang usa ibutang niya sa iyang tuo, ang usa ibutang niya sa iyang wala, aron nga mahimo silang bantugan. Apan ingon ni Ginoong Hesus, ang iyang gihimo mga kaigsuuna nga ehemplo sa ginatawag nato nga pagkadako, iyang gikuha ang usa ka bata. Og iya kaning gibutang diya sa taliwala sa mga tinunan. Og iyang gisultian ang mga tinunan kung kinsa kaninyo ang may sama ni ining gamay nga bata diya sa iyang attitude, mahimo siyang pinakalabaw diya sa gingarian sa langit. So dinhi mga kaigsunan nakita nato nga sa ato karon nga estandarte sa atong kalibutan, no? Bisan pa nagakita po ni siya sa sulod sa atong iglesia. Nga usahay ang atong ginaila nga mga bantugan ug mga dako nga mga tao kadtong mga tao nga mga adunay naabot naabot nga tag-as kaayo nga mga profession sama sa mga doctors, mga abogado, mga engineers. Ang yano nga mga kaigsuuna nato usay yano lang pod sa atong panghuna-una. Kinsang mga dako sa ato kadtong nahimong mga adunahan nagyapon na sa atong iglesia. Apan salamat mga kaigsuunan nga dinhi sa atong pagtuon sa atong leksyon, ang Dios naghatag siya og specific nga mga criteria kung kinsa ang mga tao nga iyang ilhon nga maong pinaka dako diya sa gingarian sa Dios. Okay, thank you. So din naghatag na to nga makisuunan nga unsa may mission nga nga tao nga dako unsa may gitawag nato barometro. Usa sa mga barometro makita dinhi mao nagiingon ng pasaylo. Nga kung tinuod ko ang ebidensya nga ikaw humble ka. Okay. Oo. Nga pagkatao makita din ha sa imong espiritu sa pagpasaylo. Oo. Kaysa diha nga dili kang pasaylo, but pasabot nga you are self-righteous. Okay. O self-righteous. O kini self-righteous mo usa ka delikado. O nga sala nga nahimutang sa unang sugo. Busa sa napulo ka sugo, pag ingon thou shall have no other gods before me. But pasabot nga ikaw gyud mao ang Ginoo gyud mo ay focus sa atong pagampo. Siya gyud sentro sa atong pagsimba. Apan sa diha nga ma-divert ang atong focus nga sa atong self because we are self-righteous nga kung panglitan mga tao nakasala, di ta makaypanghypas, dili ta makahimos pag kitawag pag-ila sa ilang sala ug atong gipadako. Tungod kay makaingon man nganong mga mapasaylo man ko. Nga man ko kasala niya. Oh, sa ato pa giilang nga nalimot ka nga ikaw di sad-an sa tubangan sa Ginoo, gipasaylo ka. Nga tungod din ni atong gisgutan karon nga niya si Kristo naghatag og modelo sa pagpaubos ug naghatag siyang modelo sa pagpasaylo. Katong pag-ingon niya, Ginoo, pasaylo sila sa masala niya nato nga gihimo. Dinhi sa atong leksyon, Pastor, naghisgot nga kanok ang mga tinunan hibong kapila mo gud pasayloon. Usa ka panahon si Pedro, hambog kayo, siya nga kining mga Parisiyo nagtudlo man ni silang eskwelahan nga ang pagpasaylo katulo, ang mga Saducees katulo, ang mga Esinis katulo. Pero kining ako mas labaw ni kapito. Agi kong sultihan Ginoong Hesus, kapila man pasayloon.
Katulo ba? O kapito? Iyang gi-introduce ang idea nga si Jesus mo appreciate niya. Siya kuya ni Pedro na. Tulurang uban pero iya pito. Apan si Jesus miingon man, tubag man niya. Usa kadto kadako kayo nga katingahan ni Pedro sa tinubagan ni Jesus. Imagine gyud sa tubag-tubag niya. So gitubag niya si Pedro nga kung magpasaylo ikaw, Pedro, 70 kapiloon kapito. Imagine na. Sa ito pa 70 times 7. Seven. Sa ito pa 490. Oh. Imagine usa nim kigsuon makasala nim 490. So buti pasabot pastor nga ang meaning niya bot pasabot nga unlimited forgiveness. Okay. Ha? Why huno nga pagpasaylo? Was ang tao mangayo nimo pasaylo. O kasi naghiskot niya kini di pagpasaylo unsa gyud kang hilngig kay bisan pagani katong giingon dinhi nga tao nga nakautang gipasaylo sa galon unya niya nakautang niya nga gamay wa niya pasayloa. Gisumbong siya. Siya gamay pagaling utang kanay mga tao nga magkasala nimo. Pagkangilngig na magkay pero sila kadako silang sala wa nila hunaw naa no usa kadakong pasaylo. So niini higayon nagtudlo si Jesus nga matud pa niya nga agawon gipatawag siya nga gi-extinguish ang pasaylo nga iya nag-offer ang pardon gibalik gipapriso hinuon niya o gipasaylo ganti ka sa imo usa ka gatos nga sala kay nakasala nimo 10 pesos imo hinong gituok wa kay batasan dire ipapriso tiga o paghigayonan mao na nga naghatag nato idea Ginoo nga unsa gud kay importante ang pagpasaylo. Okay. Ha? So di adin usa ka importante nga bahin pastor ato ning tun-an kining idols of the soul. Okay. All right. So naghisgot kini sa usa ka dato nga batan-on nga ruler. Usa may imoy kasulti ani pastor? Ang ato nga leksyon mga kaigsuonan tin-aw nga nagpasabot ka nato sa background. May tungod ni aning usa ka dato nga batan-on nga miduol kang Ginoong Hesus og nagsulti kaniya nga gusto kong mahimo nga tinun-an nimo. Og ang usa sa iyang mga punto ang pag-angkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Mayo. No? So ingon dinhi sa ato nga leksyon gikan sa gisuwat ni Sister Ellen White sa The Desire of Ages page 518. This ruler had a high estimate of his own righteousness. He did not really suppose that he was defective in anything. So sa iyang panglantaw sa iyang kinabuhi o sa estilo sa iyang kinabuhi sa iyang lifestyle, sukad sa iyang pagkagamay, sa gitudloan siya sa iyang mga ginikanan, ang pagkamatinumanon sa mga kasuguan sa Dios naa diya, ang pagkamasimbahon naa diya, ang pagkareliyoso naa diya, ang tanan nga mga ingrediente sa relihiyon sa Judaism naa kaniya apan sa pagduol niya kang Ginoong Hesus kung unsa ang angayan niya nga buhaton aron nga maangkon niyang kinabuhi nga walay katapusan. Ingon ni Ginoong Hesus nga usa na lang kabutang ang nakulang kaniya. Ibaligya ang tanan nga mga butang nga naa kaniya. Ipanghatag sa mga kabos ug sumunod kang Ginoong Hesus og makaangkon siya og unsa luna dito sa langit. Sumala sa mga istorya mitalikod ang maong batan-on nga unsa nga na nasubo siya masub-anon tungod sa iyang kabtangan. Nahibulong siya nga ang requirement nga gihatag ni Ginoong Hesus sa pag-angkon sa maong kinabuhi nga walay katapusan mao siya ang pagbaligya sa tanan nga mga butang nga naa kaniya og magsunod kang Ginoong Hesus. Nga nagarepresentar kani mga kaigsuonan nga sa atong pagkinabuhi dili ang mga kabtangan ni ining kalibutan maong pinakalabing importante pastor. Ang pinaka-importante nga mga butang ni ining kalibutan ang atong pag-angkon kang Ginoong Hesus nga atong manluluwas og ang pag-alagad kaniya sa matag adlaw og ang pagtuman diya sa iyang mga tulumanon og ang pagsunod sa iyang mando nga panlakaw kamo og isangyaw ang maayong balita. So delikado gini pastor ang atong idol no kini atong self ang atong mga pangandoy ang mga positions nga atong na bantayan. Kay hinumdum ko sa una sa eskwela pag og high school nga sa diha nagsugod ang persecution nga among mga exam sa Sabado, among CET sa Sabado, homeroom sa Sabado, ang among graduation sa Sabado pa, mga special program sa Sabado. Unya NCEE exam sa Sabado. Kalisod. So ang among mga kauban ng mga Seventh-day Adventist nanood sa eskwelahan. Naghilak.
Nag-ingon sila, kung dili ta manood, di man ta human pag-eskwelaan eh. Unya, dako gasto atong girikanan. Nya gusto ra bata nga makahuman ta kurso. Ang ako, lahi akong tanaw. Ako gihunahuna kung gusto man ka sa imong kaugmaon, mangandoy ka, makig-amigo ka sa tag-iyas kaugmaon. Sa source sa kinabuhi, source sa panalangin. Kung panglita magsalig ta sa tao kay diha para makahuman sila. Awagod kami suod sa mga exam. Pero ang Ginoo mihimog milagros sa mga exam namo. Imagine, gibagyo, ang isa na daot ang mimeograph, ang isa doon ay kalit na bisita. Wa na tuman, nakastambong ko sa exam. Kung ngilngiga ang gihimo sa Ginoo. O katong tanan nga mga crisis na agian ako, hasta sa exam, hasta sa panahon sa among graduation, wa ko katambong. Pero nakagraduate ko. Kaya ang akong hunahuna, kung nahimo man sa Ginoo ang langit, kung tinuod mong siya nga Dios, siya tag-iya sa akong kugmaon. Ngano dili man ni ayuhon akong kugmaon kung unahon ako siya. Ulahi lang uban. Ug gipribahan sa Ginoo. O katong uban nga ako mga classmates nga manuod og Sabado, wa magkahuman. Wa magkahuman kurso. Nya kaluoy sa Ginoo nakahuman man sab ko. So ako nakita nga unahon nimo ang Ginoo. Kining bahina naghisgot dinhi nga kining atong mga pangandoy mga usahay. Nga malimot ta sa itag iya sa atong kaugmaon. Oo, tungod kay tuwa na ta nagsalig ni ining mga butang nga usahay nga lumalabay So lamang. say ang nagakahitabo pastor nga ang nahimong sentro sa atong mga tinguha ug pangandoy ang atong kaugalingon, dili ang iya sa Dios ug ang iyang mga tinguha nga mahitabo niining kalibutan. So sa atong eleksyon mga kaigsuonan, importante kaayo nga aron nga mahimo kitang dili mag-idolo sa atong kaugalingon ang pagtutok nga atong pagabuhaton diya sa kang Ginoong Hesus. Siya ang atong himuon nga modelo sa iyang estilo sa pagkinabuhi kaniadto nga atong matun-an sa balaan nga kasulatan nga ato pod ikinabuhi sa Okay, atong Pastor. kapanahon. Thank you for that. Doon na lang ko'y bahin nga hisgutan ani sa atong discussion, Pastor. Mahitungod ani usa ka dato. Nag-ingon din hinga natuman niyang unang ang tanan. Oh. Ang iyang ginumerit nga tuman kadtong sa pikas nga papan nga bato. Kadtong gitawag nato love to man. Pero kin love to God, gitawag nga una nga to si kupat kasugo, wa niya gimensyon. Atong pangutana tungod kay tinuod man gyud nga stricto siya nga nagtuman. Nining upat asa kay wa na niya natuman nga wa na mensyon. Kung imong tun-an ang ilang mga kinabuhi sa mga Diyo, nga 2 o'clock pag abot sa adlong ipapuhulay, pandiranan na sila. Pero tin na sila ka stricto. Mabito na atong gitun-an sa una nga bisan pagaling pagkaon sa manok nga nangitlog dili kaunon. Kay anak kang ilhig, ha? Ilang pagbantay. Kay sa diha nga ikaw mangutlo, kana siyang pagpangutlo, harvest na ang kampuan anak niya. O sa diha nga imong gi kumot. But pasabot ani nga kuan na ka, nagaling na ka. O sa dag ibot ka, nagdaro na ka. Okay. Kakuyaw kayo sa ilang mga pagtulunan, no? Unya, sa ikaduha ka sugo, but pasabot nga kini siya strict yun nga nagbantay sa adlang papulay. Sa ikaw pat ka sugo, human naman ta sa ikanapu nga to sa unom. Unya sa ikalima, ikaupat, tuwa ta sa ikatulo. Dili ka maggamit sa ngalan sa Dios sa pasipala. Ako nakita ang unsa gyud kay stricto sila. Og dili siguro ta nga wa gyud nakapakya sila kay naa silang balaod mahitungod sa 4,000 prohibitions nga ilang gihimo gitaw nga a tradition of the elders nga kung makakita sila diha og papel, makakuha sila karton o makita sila diha og tabla, dili na sila motunob kay base na sulat dito ang ngalan ni Jehovah o ni Yahweh, matamakan nila sila nakasala. Nakasala sila. Mao na nga bisan sa ilang mga sinulat, dili na Jehovah butang dito di Yahweh, kundi Hashem. Ako na ako'y record. Kaysa diha pagtambong na ako sa ilang gitawag nga Feast of Tabernacle, sa akong maong pagtambong dito, nag-interview ko nila. Nagtanaw gyud ko mahitungod sa ilang gitawag nga tanak. Kanang tanak mao na equivalent sa atong Old Testament. Unya kay pulos man Hebro, gipangitaan gyud ko dito sa ilang library. Pagsuroy namo, nakakita gyud mi dito dunay translation sa English. Unya sa English dito, gipabasa ko nila sa Deuteronomy chapter 6. Miingon dito, verse 5. Love the Lord with all your heart. Mao man na dito. O ang uban Yahweh man. Love Hashem with all your heart. Instead nga Lord or Jehovah o Yahweh, gibutangan dito Hashem. Ang ilang tuyo nga dili mangita sila og butanga ilang isalipod nga dili gyud sila masipyat. Kay kung masipyat sila pronoun sa pulong Yahweh nagkasala na. Buta pasabot nga ini ikaupat, ikatulo wa gyud sila kasala. Ni ata sa ikatulo, sa ikaduha nga sugo.
Di ka magbaton og larawan nga linilok. Akin ni perte ka strikto aning mga tawhana. Mao ni nga karon ang mga Hudiyo mo bisita ka dito sa ilang kwan, di ka kakita kan mga rebulto. Oo. Pero maingon kag pictures naa. Kaya ang tuyo man gyud sa pictures or for to beautify or for souvenir, okay. Pero kung gamiton nimo as a homage for worship, that is the violation of the second commandments. Mao na sila wa gyud na. Oh, si stricto gyud sila. Ang pangutana, asa man nakasala kining dato? Tuwa di ni pastor sa unang sugo. Ang unang sugo, thou shall have no other gods before me. But pasabot nga he is the center, he is the focus of worship. Oh, once it prohibits sa pagsimba og lain ng mga Dios. Oh. Sa ato pabot pasabot nga kung panlitan kanus ang paagi nga makasala kaning sugo unang sugo. Number 1 di ay garbo di ay. Mao na gitawag nga say self-righteous. Ikaduha nga sala nimo kining gitawag nato selfishness. Ikatulo kining self-righteousness. Oh, sa ato pa pride. Unya kining niini sugua ni adin hinagpatong ang tanang sala nga bisan sa atong community karon ni ani. Og nabilong siya sa gitawag nga nawala o gitawag nawala nga salapi. Nga nakauban na din nato silang mga backsliding, pero sa sulod wa gyud kahibaw nga sila backslide nganuman kay kini mga tawhana naa sila niining sakita. Tan-aw na to pastor. Ang nag-ingon din ha, kung imo basahon ang Pilipos 4 ba ni? Sigo 4 nga ang adultery di ay o ang paglumay, ang pagkapalahubog o ang pagsimbag Dios nga mao ang kadawo dili makasulod sa gingharian sa langit. Sa ato pa di ay ang pagkadawo simbag Dios. Sa ato pa ang sala di ay ni tawhana simbag Dios. Prueba sa diha nga miingon si Jesus, ihatag ang imong magkabtangan ngadto sa mga kabos ug mosunod ka. So ang nakita ni Ginoo nga problema ang pagkadawo ni ining tawhana. Mao'y hinungdan nga dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Ug mapruibahan ang mission nga gihatag ni Ginoo kung imo ibaligya mao kato ang antidote sa pagkadawo. Kini di ang antidote sa pagkadawo pastor, wa gyud lain makisuunan. Hatag. Kay kung maanad na kas paghatag, hangtod maimo na madaog, naimo ni ini gayuna nahimo na kausa malampuson. Kay sa unang panahon kung imong basahon ang Old Testament, ang Ginoo nag-require og daghan kay mga halad. Hangtod nga ang halad miabot og 33%. Unya ang mga tawo sige bagulbol. Pero sa diha nakakat-on na sila gugma, kay nibuo silang maghalad sila, mudaghan mahino ilang kwarta. Midaghan bagog kwarta sa tabernakulo. So gusto silang muhalad pagdaghan. Maayo man di ni muhatag abi na mo mapobre mi. Kaya na yung mga tao nga nagtuo nga kung matinumanon sila sa Ginoo mapobre, sayo pa na pastor. Busa kini sa diha gipanghina siya sa Ginoo. Gusto na siya muhatag 50, 60. Ging na ayaw na. Kung dili ibalik na lag 20. Ug ang prueba niini imong makita magkigsuunan nga dunay mga tao nga testing ra gyud. Dunay na problema nila sa pagkimatagon silang halad o kapulo. Mao bitaw nga dunay pamilya nga naglisod man gyud sila pastor kay tulo man gyud kabuk ilang anak. Oo, diha sa Impapanan, mga Sorbito family. Pastor, tulo kabuk akong anak mo eskwela. Unya manghilak di eskwelahon. Unsaon man namo wa man mi ikabayad ani, lisod man. No barato ra man bayronon, pero ang among plano isa lang. Siko pa eskwelaha. Ang Ginoo mahimo. Unsa himo nang pastor? Nga akong bana iyang trabaho bulister, wa mo income. Gamay ra kayo. Mamaligya lang siguro kog habol. Goane. Moanha ka din ha mo mag-worship sa inyo. Akong giingnan nga kapsuway na maghatag kapulo. Hatag man kapulo pastor. Halad hatag. Investment. So wa pa mi ana pastor. O you try. Mag-ampo ko, ilahing kapulo, ilahing halad, inya investment. Unya, ingnan Ginoo, ikaw mga palangin, sa matinuanon makahatag mi. Within 3 months, mubalik ko. Kung ang kalisod ninyo mao gihapon, ingna kong bakakon ko. Kaya ang Ginoo matinud-anon. O niini gayon na may bisita ko. Pagbisita na ko sa kaduha ka buwan, gitawag ko niya, pastor, tan-awa ra gyud among manok. Gamay ra kay itlog pero karon daghana. Kini bayabas pastor sa una di bunga. Gi-invest na ko pastor, daghana na. Kanang kapayas, kapila gyud nakita ng pastor. Unsa ra gyud bunga na pero karon perting daghana. Gi-invest na ko mao ba? Ang ako pangutana imong bana kumusta? Pastor Gilhig. Ang akong bana way trabaho sa una kay wa gyud order. Pero kung pastor, di kaya tulo ka mga katabang iya gikuha pastor. Kay muhunong dinhi ang mga sakyanan nga moagi. Paingon sa placer, paingon sa katayngan, paingon sa esperansa kay mag-order dinhi og baluster ba ni? Baluster dinhi namo. Og di matabang sa akong bana. Siya pastor maka-eskwela ang among anak. Akong prueba asa sa diha nga nagmatinumanon kas Ginoo.
Gusto sa Ginoo i-prove nga kung matinumanon ka ang gangha sa langit iyang gi-unlock, ang gangha sa treasure sa langit sa paghatag. So unsa day ka importante kini gitawag unsa? Kini gitawag nga pagdaog na to. Unsa day idol sa atong kasing-kasing. Kadao unsa pa gyud? Garbo o kining atong pagka-self-righteous. Niya naman ta pastor ni ining bahin sa atong Thursday. No, we are able, no. So, ingon day, what does Luke 9:51 to 56 tells us about how ready James and John were to sit on the left and right of Jesus in the kingdom. Kuyaw ni mga tawhana. So, naa day gitawag na itong power struggle, no. Mao ni karong atong mga kandidato unsay may kasultian ni pastor. Power struggle gyud ning ila nga gusto gyud sila nga makaangkon nga inilugay o tinud-anay gyud ning ilang serbisyo. Ang pagpangandoy ba nga mahimo kang labaw dito sa gingharian ni Ginoong Hesus? Daotan o dili? Pero ni ang tubag nga gihatag ni Ginoong Hesus sa duha ka mga managsuon. Kamo makahangyo ni ana apan bisan ako mismo sa akong kaugalingon dili ko makahatag ni ana kay ang ako lang unsa amahan nga tuwa sa mga langit, no? So usahay sa atong pagkinabuhi pastor sa matag adlaw, usahay ang atong pangandoy nga kita gid ang mahimong labaw. Okay? Apan dinhi ingon ni Ginoong Hesus nga ang tanan nga mga butang ang magahatag og pahanugot niani mao ang atong Dios nun nga amahan. So dinhi gipakita ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an bisan pa sa duha ka mga managsuon ni Juan ug ni Santiago nga ang iyang pagtagad diya sa matag usa kanila alalangay. Og kung adunay usa nga gusto nga mangandoy nga mahimong labaw nga may sama nga maglingkod sa tuo og sa wala ni Ginoong Hesus, kana siya ang makadesisyon dili si Ginoong Hesus kundi ang unsa ang amahan lang nga tuwa sa mga langit. Thank you kay pastor. Pero atong hunaon asa ka ning idea, asa ka ning motivation nagsugod kining power struggle sa ato bang pamilya kay ba may magginikanan nga labaw ko amahan gyud ko ako inahan nanay power struggle o sa eskwelahan si ako gyud number 1 ha ako gyud presidente ako gyud sa ato gitawag bitaw peer group na masab ning power struggle. Hilabi na gud asa man ta nakakat-on ani. Asa sa ato makita nga ni adi sa atong palibot ang power struggle mao na gini ni sa atong palibot mao giingon ang mga values nato, ang atong traditions, ang atong beliefs ni ano sa palibot mao product ta sa atong environment, mao ni sa atong tun-an nga mao naka-shape sa atong karakter, sa atong pagkatao. Ang ato unsa may saon man nato pagdaog ani nga gikan pa sa atong pagkabata diha pa lang sa atong panimalay struggle naman ta. Makita na sa atong mama, sa atong papa, kita na sa atong silingan, makita na sa atong paggobyerno. Bisan pa sa tibok na atong gobyerno karon, hilabi na gyud ni panahon sa eleksyon pastor. Ha? Power struggle. So dinhi sa atong eleksyon niya kayo tin-aw nga pagpasabot ka nato pastor, no? Nagkanayon siya. In other words, to be identified with Jesus' future glory means first to be identified with his suffering in death, something that they have not anticipated and had not ready for. The fact that they immediately answered, we are able. Guys, got din si Ginoong Hesus sa kang Juan o kang Santiago, may tungod sa mga butang. Yeah. Una man gud dinhi, no? Nagkanayon sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 22. Ingon ni Ginoong Hesus, do you know what you are asked? What you asked? Are you able to drink the cup that I am about to drink and be baptized with the baptism that I am about to be baptized? So, ang ilang atubag, makahimo kami ni ana. Kanang baptism, bautismo nga imong giagian, kaagi kami ni ana, no? So, usahay ang ilang gipang lantaw sa ilang kaugalingon kanilang ang mga butang makahatag og bintaha kanila. Apan wala nila gilantaw nga ang perspective nga gihatag kanila ni Ginoong Hesus mao gayud siya ang unsa ang pag-accomplish sa iyang mission may tungod sa pagpanginmatay didto sa cross sa Kalbaryo aron nga makaangkon og kaluwasan ang matag usa nga magatuo kaniya pa sa ato pa mao ni gituwag niya we are able. Sa ato confident nga guys sila hangtod nga sila nakasabot mo ni nga sa ato pa sa diyang gibubo ng Holy Spirit.
sa ato pa nagkinahanglan gyud itong Holy Spirit pastor nga makasabot kita sa kintibuk-an sa mga tinago nga mabutang kung unsa di ay gitawag nato ang pagsunod ni Ginoong Hesus. Og imo makita sa kinabuhi sa mga tinun-an nakasunod sila. Ngano man gipatay man sab sila. Unya pareha ni Pedro. Nakasunod yun siya sa mahitabo ni Ginoong Hesus. Ang ato lang mao nga niini di ang atong pagpuyo, no? Gitawag natong idol. Let's try to identify. Unsa man ang mga idol sa atong kinabuhi. Nga bisan pagani di sa matinun-an ni Ginoong Hesus, naa pa gyud gihapon sila anang mga wrong notions in terms sa kingdom sa Ginoo, no? Nga dugay kayo mawala hangtod nga sila nabautismuhan sa balaan nga espiritu, no? So dinhi nag-ingon sa atong leksyon, Jesus calls us to forgive all who hurt us. Imagine ha, gitawag kita sa pagpasaylo sa tanang mga tao nga nakasala nato. Kay ebidensya man ni sa greatness, ha? Sa gitawag nato sa pag gusto man katabi mong dako. Kung sa mga ato kini yutan-on nga pagkadako og langit nun. Pagkadako ani nga bintaha kung ikaw dako dito sa langit. Pero kinahanglan mo undergo ka. Oo. Sa ato pa moagi ka og gitawag nato nga mga examinations, ha? Mo undergo ka ni. Number 1, mao ang pagpasaylo sa tanan nga unsa nakasakit nato. Isulat ko no. Ato kung testingan pila man ni ka mga tawo naka-heart nato. Atong isulat. Gikan sa uno, ang the first 12 nga nakasakit nato, ilista, 12 ka tawo. Unya dayon, ang pangutana ato na magipasaylo sila. Yun sa nato pasaylo. Ato ba ni sila giampo? So ang prinsipyo di sa langit, aron dako ka, imong iampo unsa ang mga tawo nakapasakit nimo. Nga panalnginan sila sa Ginoo, hatagan sila may panglawas, hatagan sila kalipay. Imagine ana imo iampo nya ikaw na yun nasakitan. Mao ni sige tawag nga atong dagon. This includes our own families. Kaya na yung mga pamilya nato nakapasakit nato. Usay singgahan ra to sa atong asawa, usahay sila pay masayop, sila may pay masuko. Niya pay mga bana usahay nga singhagal lang diretsong asawa. Wa tay rason. Luoy kayo. Sa ato pa dinhi magsugod ang pagpasaylo. Ngadto sa atong anak, ngadto sa atong silingan o bisan mamembro nato sa church. Naabay mga tao sa church nakapasakit nato. Naaba sa atong workplace. Ato ni silang identifyon aron magsugod na ang atong pagkahimong gitawag nga greatness. Think about someone close to you who has hurt you. Though your scars might always be there, how do you reach a point where you can forgive? Ako, doon ay mga taong masakitan ko. Tinuod. Kay tao man ta. Pero kini mga tawhana, ako nag-i-appeal sa akong pag-ampo. Siko anong masuko man ko nila, ila man ang sayop, ila man ang sakit. Nagpasalamat gani ko nga dili nimo akong sakit. Insulto ka pananglitan. Unya butang-butangan ka. Singko may na lang ni. Kung kana sila ilang sakit cancer ang imong bun-e, kamay na lang. Kung sakit man pa sa ato kay kung palitan katong iyang sakit nga tigbutang-butang, tighimog-himog istorya, cancer na. Pero ato lang ampo Ginoo ayo hatawon siya siyang cancer. Lakip ning akong bun-e. Aron nga malipay ta, no? So unsay imong kasulti nini pipila ka minuton habilin pastor sa atong pagtuon? So ang atong leksyon naghisgot dinhi nga authentic greatness is achieved not by seeking human notice but by humbly submitting to God's leading through Christian service. So kanang gusto ta nga kanang makaangkon og recognition ba. Kay mao naman na karon mao na nga usahay panahon sa atong mga meeting na ay ginatawag nga mga plaque of appreciation. Aron nga mag-appreciate kita og mga tao. Pero ang gisulti dinhi kanato nga dili ang paghanga sa tawhanon nga mga panghuna-huna, seeking human notice, apan ang pag-submit diya sa paggiya sa Dios og ang tinud-anay nga Kristohanon nga pag-alagad, mao kani siyang pinakadako di ay sa tubangan sa Dios, no? Pero ang ako observation, no, bisan sa sulod sa atong iglesia, panahon nga aduna tay dagko nga mga tigom magpili tag mga pangulo, kadtong mga tawo nga
taas ang ilang nga mga grado sama sa mga doktor, Giant intellectuals. mga abogado, mga engineers na imong bantugan nga mga negosyante. Mao man tong dali-dalion dayon nato og pili nga kanilang siya kani siya kasaligan ni ingani, no? Sunod ang Economic usa ka giant. butang sa sulod sa iglesia ang atong gisangunan sa mga dagko nga mga responsable kani sila nga mga tao. Usahay wala nato ginalantaw ang mga kriteria nga gihatag sa Dios diya sa balaang nga kasulatan nga mao siyang pinaka the best nga mga butang sa pag-unsa sa pagpadagan diya sa iyang buhat. Usa sa mga ehemplo ni ani pastor ang ikaw gikan ka man sa publishing department mo kay nahimo kang publishing director. Ang kinabuhi ni Abraham Laro, no, nga ingon niya gusto gid ko nga mag-alagad sa Ginoo, gusto ko na mahimo niyang mensahero. Primero nag-eskwela sa supposed to be dito sa California, pero ingon sa maestro dito niya, Brother Abi, tiguang ka na. Kung maka-graduate ka sa mao nga kurso, dili ka nagyapon makatrabaho. So ingon niya, sige, salamat na lang brother. So ang iyang gibuhat na aman siya natigong gamay nga kwarta, ingon niya mga lagad na lang ko sa Ginoo, no? Bahala na nga nag-apply pa gud sa General Conference. Wala siya gitugutan. Okay? So bahala na nga dili ka magtugot. Wa siya na disappoint ha. Bahala na nga ang iglesia, ang General Conference wala mag-approve sa iya niya, pero kaning ako ang approval nako gikan sa Dios. Praise So I will go without the approval of man. So, iyang gipamalit og mga tratados, mga libro, ang tanan nga iyang naipon, iyang gibutang sa mga karton, nangita siya og usa ka barko didto sa pier sa California, nga padulong sa Hawaii, og pag-abot niya dito sa Hawaii, nakakita sa barko nga padulong na po dito sa Hong Kong, sa China, og dito siya nag-base. Nahimo siyang first missionary sa Asia. So, without human notice, okay? Sa ato na lang ni karong kapanahonan nga gi-recognize sa iglesia nga he is the first missionary here in Asia. So, usahay kana nga mga pangunahuna, mao ang mga pangunahuna nga atong may kaplagan diya sa pulong sa Dios, mga tao nga wala nagpaabot og human recognition apan ang ila nga ila ang Dios nga dito sa langit. So, bisan sa ato po nga sirkulo sa atong mga pastors, sa atong mga pangulo sa atong iglesia, nagid ubay nga gusto gid sila nga unsa, hatagan gid kanunay mga plaque, mga recognition, mga ingana. Pero how about kung dili ta mahatagan ni ana? Praise the Lord. The only thing gihimo nimo ang imong pinaka-best. Mahatagan ko dili kay usahay na mo yung panahon nga nay mga tao nga mudunggan nga i-appreciate to. Oh, nay uban nga naka-perform mo appreciate. Pero para nako wa lang sab bi kwan siguro kay wa man ta mo ay naghandom ana. Oo, wa man ta naghandom ana. Pero what is due to him, due to them, I think that's good, no? Himuon. Pero kung wala man, kung wa gyud ka nag-craving, dili ra ka masakitan. Kay ako makadaghang kog eksperyensya. Oo nga ingon na ba wa ka recognize pero nothing. Para nako tinawhanon ra man na. Ang ato ra importante nga nakasiguro ba ka nga nagserbisyo ba ka tinuod sa Ginoo. Una ako giingon nga kung 8 hours sa imong trabaho para sa gobyerno, para kang Cesar, pila may imong gihatag sa Ginoo. Imo na ka gihapoy gihatag sa Ginoo. Mao na unsaon nato paghimo. Mao ni nga ako asa mo tanang pila day ka oras sa imong trabaho. Adili. Oh, kay kini ako trabaho man not only for quality and quantity. Sa ato pa ang ato gikon dinhi quantity unya quality. Mo insakto gus panahon, mo sobra, unya, na panahon na siyang pagtrabaho, may trabaho gid ka. Tinuod na siya nga ang trabaho sa usa ka chaplain 24/7? Ha? Kana siya generally mo ni pagkaingon, pero mapahuway mo gyud ta. Oh, kaysa amo nga bahin, Pero sa ato pa, anytime you are on call. on call. Oh, anytime gabi o doon ay panahon nga gitawagan ko nga before 2 o'clock, unya hangtod sa buntag wa na ko katulog. Oh, so say part man na si mong trabaho. O sahay dadon ka. Okay, pastor, ikaw human nimo na atay bisitaan, na ibibisitaan atong cancer patient. Na uli mi mga hapit na alas 10 o sa gabi Unya sayo sab na asa kay lakton. O ingon ana. So part man ni sa imong trabaho. Nya panahon nga to asab ka didto. So occupied sa imong panahon kay gawa sa among visitation
naasab may mga counseling. Usay malipay man sabta nga nakaserbisyo ta. Kay ang ako nakita nga kining pagkabalaan dahil sa tao kung kanunay ka nag-istorya sa Ginoo. Kung palita sige kag ampo, chaplain ka diha sige kag ampo sa mga tao pero imong kinabuhi wa na usab, sa ato pa wa ka na balaan sa imong pagampo. Kay katong imong trabaho gihimo ra nimo para naman to nga para ni kay mao man ni akong trabaho as a mere laborer. Pero kung imo gihunahuna nga ikaw laborer of God, ang tanang pulong nga imo gisulti imo ni kinabuhi. There is power. But pasabot nga imo ni siya ikinabuhi, there is power. Mao bitaw nga usay may gatubang kog tao, hilabi mo duol nako. Maingon na pastor, magpa-pray over ko nimo. So sa may imong gihimo, ni siya pastor kining akong problema ba? Patabangan nga maayo ko. Kung maayo ka, tuhuan nimo mutuo ka nga ang Ginoo mo ayo. Unya ayuhon ka sa Ginoo. Pila ka buwan imong gihunahuna. Pagampo ko. Gikan karon unom ka bulan mowa na. O magampo ko. Sa ato pa ako gikon na siya tungod sa iyang pagtuo. Nga there is ang Ginoo buhi gyud active gyud ay. Kay dili ra mo himo kog pagampo ang ampuan lang tungod lang kay masakiton murag pagampo lang gyud nga natural lang. Wala di ba na mao. Kaya pagampo matud pa ni Ken Mulsag amo professor if you want a miracle pray. If you don't want a miracle don't pray. Tungod kay kanang miracle o kanang ang pagampo nagdaan nagahom. Doon na ni miracle. Sa atong kinabuhi nga nung way mahitabong miracle, tungod kay nga atong pagampo murag duwa-duwa raman. Mere prayer raman. Kaya pag gitawag nato nga wa ta na-recognize nga kini ding pagampo natong magampo ra tang murag wala ra, idolatry ni. Mo ni idolatry. O for the sake of kuan lang gitawag nato for formality sake nga nagampo ra ta. Bisan ang atong pag-awit, paghimo dinhi for formality sake ra. That is idolatry. Busa kini atong topic karon pastor badlong ko one time. Natay bisita karon nga naa diha sa atong opisina sa Central Visayan Conference. Si Elder Harford Thomas. Usa ni siya ka eksperto ang iyang doctorate sa pastoral psychology. One time nagdali-dali man mi kay padulong mi sa dula ba. Akong multicab ang among gisakyan. So, naana sila nga duwa ni Engineer Sumayang. Ko, apo ta. Ana, dali-dali ko. So, sutoy. So, samtang nga nagalakaw, gipangutanan niya ko. Nga, pastor, katubang imong pagampo, gitubag ba to sa Diyos? So, ako siya gipangutanan nga, pastor. Niya kay ang imong nga pagampo, walay respeto sa Diyos. Kung ano may nga makaingon ka nga walay respeto. Pastor, kung gusto ka nga ang Dios magahatag og pagtagad kanimo og magatubag sa imong mga pagampo, kinahanglan imo siyang duulon sa dako kayo nga pagrespeto. So ang imo nga pagampo gidali-dali nimo sa imong kauna-una nakadungog ka atong Dios. Iko nakadungog. Nya tinuod nakadungog to apat usay wala nato mahatag ang eksakto nga proseso sa pagka matinahuron diha kaniya. So we need to approach God in a proper way, in a reverent way. Sometimes, we are questioning why God is not answering our prayers. Sama sa imo. So, nahimo siyang idolatry tungod sa pamaagi sa atong pag-approach o sa atong pag-ampo diya sa Dios. Pastor. So, importante ni siya nga mga butang. Mo ni daghang butang ang atong hisgot ni idolatry, no? Usahay ang atong kugalingon ngano man. Kay gihimo na nato mo bitaw na nga once we approach God, we approach Him as our personal. He is a personal God. He is available. He is active. Kay kini nga panghunahuna mo ni gusto ibutang sa atong hunahuna nga dili di duwa-duwa nga to. Okay. No? Tinud-ana ni. Ang Ginoo serious gyud pag-ingon nila kang Pedro. Nini atubanga. Nga niini atong panahon mo'y atong bantayan kay do na tay daghang mga activities sa atong kinabuhi. Nga kini idolatry ra di ay. Ngano man? Kay dili matinud-an gihimo ra sa badista bitaw ta, mohimo ra ta ni. Dili ni sa badista. Tungod kay imo ni personal nga relasyon, develop na sa imong personal relation sa Ginoo. Mo bitaw na nga amo simbarata kay Sabado man gud ron. That is idolatry. Kung moadto kag simbahan tungod kay sa badista ra ka, that is idolatry. Mao ni nga ang pag-ampo o bisan unsay buhaton nimo. Nga kung nag-ampo ka didto usahay nga imong ginade pagkuan lang gyud Mao na nga why effect sa imong kinabuhi nga bisan maupa kang trabaho din magwawali ka tig-ampo ka chaplain nga imong kinabuhi wa na usab kay wa man na reflect kay ang imong pag-ampo idolatry man.
Pero kung ang imo pag-ampo tinuod sa Ginoo nga personal encounter with God, there was a total change sa imong kinabuhi. Ang imong view mausab, ang imong feeling nganuman tungod ka ikaw kanunay gigstorya sa Ginoo. O kanunay niyang pagistorya sa Ginoo sa atong leksyon, it will change sa imong usa pagkatao og imo makita makopya nimo ang kinabuhi So, sa salamat kayo, persona Pastor. ang kanunay niyang gigstorya. Salamat kayo. Nindot kayo nga mga punto alang sa atong leksyon niini nga sa manahon na. Okay, daghang salamat kayo unsay katapusan nimo panulti pastor sa di pa ta magampo. So mga kaigsunan, ang ato nga leksyon tin-aw nga nagpasabot ka nato na sa atong pag-alagad sa Dios, siya gyud ang atong unahon, siya gyud ang unahon nato sa paghatag og bili sa atong pagkinabuhi, ang kinabuhi sa pagkamatinumanon diya kaniya, ang kinabuhi sa pag-surrender sa atong kinabuhi kaniya, ang kinabuhi sa pagpaubos, ang kinabuhi sa pagpasaylo, mao siyang pinakalabing dako nga mga butang sa tubangan sa Dios. Dili ang pag-angkon sa mga butang og popularity o gahom niini nga kalibutan ang maong dako sa tubangan sa Dios. Apan ang atong pagka mapainobsanon, pagka pinasayloon sa tubangan sa Dios, mao siya ang indicator sa pinaka dako sa gingharian sa langit, Pastor. So ang prinsipyo sa Ginoo kung kinsa ka tong magpataas, ipaubos. Ipaubos. Apan ka tong ipaubos, ipataas. Dalaygon kay Ginoo. Pastor mo palihog sa pag-ampo. Magampo kita mga kaigsunan. Amahan nga balaan, salamat nga ang imong bililhon nga mga pulong Yes, sa Lord. balaan nga kasulatan. Sa giswat kanamo ni San Mateo, nakahatag kanamo og dugang nga katinawan. May tungod kung kinsa ikaw ang buhi nga Dios nga among gialagad og kinsa ang mga tawo nga ilhon nimo nga maong pinakalabing dako diya sa imong gingharian. Yes, Gani tabangi kami sa among pagkinabuhi nga kami may kaplagan nga mga katawhan nga mga matinud-anon eksakto nga labing dako diya sa imong gingharian nga sa mao nga paglaom sa dili madugay among ikahimamat sa Ginoong Hesus uban kanimo among langit no nga amahan uban sa balaang espiritu Yes, Lord. sa wala nay katapusan. Amen. Dungga ang among mga pag-ampo Yes, paliyon Lord. sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.